ang bahay sa akong sari-sari store. If you're new, please don't forget to subscribe for more videos na akong upload. Click the notification bell for you to be notified. Nag-start ko sa akong sari-sari store on December 28, year 2017. Pero daan pag ko sa una nga hilig og tinda-tinda kay katong year kuan mga third year high school ko nag nagsugod ko og tinda-tinda dito sa among baytong. Dili pa ko minyo guys. Third year high school. Anya wala pa ko kayo alamag ato party og mga unsay angay pamuhaton sa mga halin mao nang pagkadugayan na kuan na bangka pag ako ang sari-sari store pag third year high school na ko. Ning try ko og gama og gusto og sari-sari store tong year 2010 ninyo na ko atong time ma. Nya dito na ko gibutang sa gawa sa balay sa akong mama. Nya pagkadugayan kay ning balhin man mi og gipuy-an diya among gipuy-an nga balay kay duha ra man ni ka balay dito nga lugar nya. Mo nang amo na nagpanggamit ang ahong mga paninda kay sayang man pud og mga expire kay usa ra man ang among silingan nya dili man pud sila kay hilig mong palit og mga sari-sari sa tindahan kay mangumpa man sila daan sa tindahan nga mall diri sa amoa. Mo nang mipugos ra jud ko og undang tungod adto tungod sa walay mga silingan sa amo ang gipuy-an nga bag-o. Adtong year 2011 to siya nga time guys na-stop ko ang amuhang sari-sari store. Pag year 2017, nakatukod ni og balay tapad sa akong mama. Nga maunang nakasugod ko og tinda. Nagpuyo may dire January 2017 nga nag-start ko kay December 28, 2017. Kanya until now guys, kasalayan sa Ginoo nag-continue gyapon ang akong pagpaninda og sari-sari store. Nag-start ako sa puhunan nga 1,000 pesos ani nga time guys. Og kaluoy sa Ginoo tungod sa akong sari-sari store nakabuhi-buhi ko og baboy ay nakapalit ko og sidecar sa amuhang motor. Ako gid kayang tabang kung naatay sari-sari store guys. Labi na kung usa ka housewife samtang nagbantay ka sa imong anak napugay time nga makapaninda sa inyong balay. So I'm encouraging all the housewife out there nga kung nagbantay mo sa inyong mga anak mas lamiog mo start up mo og sari-sari store bisan lang og mag-start mo og 1,000 nga puhunan basta kay inyo ni siyang palaguon mulagog ni siya guys. That would be all and kung pa ka subscribe ayaw kalimtian pag-subscribe and thank you for watching.